Mayong adlaw mga higala, ani sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Dito sa Bohol, adunay farm nga nagproduce og mga pagkaon o uban pang produkto nga ginama gikan sa mushroom. Niining panahon nga nagkadaghan na ang tuyo nga mulikay sa dili healthy nga pagkaon, ani ay farm sa Bohol nga gibantog na sa ilang gihaon nga mga uhong o mushrooms. Unang gikadlukan nga mo'y kinaingnan sa pagpanakit sa mga lutahan, ang mushrooms di ay, ang purine niini, mas diutay pa kung itandi sa paboritong karneng pinalasay. Ang mas daghang purine sa pagkaon may tinubdan sa gout arthritis nga kung manghubag na ang lutahan, lami na gyud di ibangon. Mao nga kung nangiliw ka og chicharong bulaklak, sisig, humbang pinalata, kare-kare ug dinakdakan apan sa karne gididan, unsa pa may imong gidugayan. We're serving 95% dishes out from the mushrooms. Yun ana ka-versatile ang mushroom. Most of our materials, raw materials, are from the garden. It's a farm-to-table restaurant serving our healthy, organic produce, mushroom and vegetables. Natukod niya itong panahon sa pandemya, napugos ang Green Thumb Farm sa pagbukas sa ilang alfresco resto. Diha nga wala na barko nga mokarga sa ilang produkto ngadto sa mga malls sa Sugbo. Aron dili masayang ang mushrooms, ang pag-andam sa pagkaon nga ang main ingredient mushrooms mo sentro sa ilang pagtuon. Karon, ang Green Thumb nalakip na sa Department of Tourism Farm Fork Fitness Destinations ug ang Green Thumb milaom nga ang ilang farm-to-table options kini sa mga turista at uron. Green Thumb. It's amazing, and then it's good for vegetarian because all are mushrooms, and especially the sisig is very, very good. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.